Mauna ka na mga igsoon ang Basak to Sisilex Coastal Road. Mayong buntag mga igsoon, this is Gawens. Karon naata sa syudad sa Opon, Lapu-Lapu City. Nago at bang aning Mactan Times Square. Padong ta karon sa Basak to Sisilex nga Coastal Road. Dunay kasamtang ang gibuhat diya nga Coastal Road mga igsoon. Nga gikan ngani sa Basak, dunay daan dia at bang sa Stek. Pasod ngadto sa tumoy gyud nga bahin mga igsoon. Atuon nato kay dunay kasamtang ang gibuhat diya nga Coastal Road nga mutakdo sa Cebu Cordova Link Expressway. Actually kada mga igsoon, duha ka buok sangaan ang daan. Ang usa padung sa Sisilex via Pilipog to Gabi, and then ang usa padung sa Tipolo. So ang daan pasod ngadto sa Coastal Road sa Basak mga igsoon, diri gyud atbang sa STEC, Science and Technology Education Center. Kani diri atbang ani mga igsoon, dunay daan sa opposite side. Oh kini nga daan, makita nimo dunay marka da Glorious og APT Trading. Alright, so ta gipot ni siya nga daan mga igsoon. I don't know kung unsay plano ani basi kusbo ni kay mahimo naman kining main road. O dunay dakong subdivision diri kaning Modena. But diha diretso ra ta kani diri diretso ta. Kani dunay basketballan gani. Dunay dirt road diri kaning rough road pangadaan. Ayaw diri sod. Lahos ta diri. Rough road pa ni, pero ngadto-ngadto ani sigurado kini nga do na siguro way dining may tabo ni kikipot man kayo. So mo ni ani sumo na ni gipa-scale diri sa DPWH Region 7 Barangay Basak, Lapu-Lapu. Atong tanang ngadto unahan mga igsoon ang gibuhat daw nga kuan Coastal Road. Start sa Coastal Road nga nabuhat na mo ni entrada gyud, and then dunay taytayan diri mga igsoon kay doon na may dakong kanal diri. In fact luag-luag ning taytayan and then dunay dakong kanal diri. So hunong ta diri. So mao nang gisulti nako nga gaway. By the way, kaning diri nga subdivision mao na kaning La Aldea. So ang kaning padungwa mo ni mo takdo ngadto sa Cebu Cordova Link Expressway via Pilipog to Gabi Coastal Road. Kining sa tuo mga igsoon kana diha. Adto na to na unya ha, unaon sa nato ngadto. Basta kining diri mga igsoon mo ni mo takdo ngadto sa main road pod. Ngadto duol sa Tipolo na Tipolo dia. So adtoon gyud po nato na unahon nato ni dire. Let's go. Kana nga tubig dia sagol pa nas dagat kay lapos man ang adto sa kuan Gabi River. Sa dunay dagkong mga kuan dire mga planta, dunay mga pabrika dire. Hindi ko sigurado unsay nga ning pabrika dire. But yes, dunay mga industrial plants dire. So mo na kini nga daan mga igsoon sakop na kini sa Coastal Road nga gihisgutan nato karon nga mo connect sa Cebu Cordova Link Expressway. So that is why niingon ko nga Coastal Road kay tungod moagi gyud sa aning tubig nga brackish water
So posible sagol na kini sa tubig sa gikan sa Mala. So butanda ka ng mga tubig gikan sa kanal, uwan. And then musuod po diri kung mutaas ang level sa seawater or high tide, musuod po ang tubig asgad o kanang parat nga tubig, musuod po diri. Alright, itong tanahon nun mo na ni may igsoon. Doon ay daghang mga kuandre, mga materials, doon ay mga heavy equipments diri sa kontraktor. Pero sa kung pagibaw, kini nga kontraktor mo ni taman diha kanang atuon na toron. And then from there, doon na po yung murag muliko gamay, and then aya butag taytayan. So doon ay taytayan na kay doon na may Gabi River. So di man na mahimong siraduhan ang Gabi River kay lutsanan makanas tubig gikan sa Gabi o ngadto sa Pilipog side. So buhatan gyud nagtaytayan diyang gamay. So adtuon na to naron ang tumoy, but diha ras tumoy ko asa ra ta makaabot kay ang uban kanabi ng atong gihisgutan nako nga kuan nga taytayan wa pa man siya gisugdan. Oh. So mo na ni. Adi gyud ni siya sama sa Pilipog to Gabi nga dunay sidewalk kay tungod apiki man tubig namang kilid unsa ka basig in the future ilarag yapon ning butangan og riprap and then sidewalk. Alright. Kunong takadali dire kay mag-selfie ta. Atong suwayang sud. Alright, so makita na ninyong mga sakyanan diya sa Pilipog to Gabi Coastal Road. O, to ara o. Doon ay daghan ga unsa ni? Doon ay daghan ga jogging, ga biking. Ato ning abton diri dapita. So, mao na kini mga igsoon ang tumoy. So, wa pa gyud ingon nga masumpay nila but atong dulon. Actually karon adlaw nga Sabado, so way trabaho sa construction. But kini nga project mga igsoon kasamtangan ning gi paspasan karon nga matakdo. So ingon nila mga igsoon kini diya no Gabi River naman kana diya. So ingon sa ubang trabante nga naa dito sila hang banghouse. Tama na kuno siya din dapita. And then doon na kuno siya gamayng likoon ana. And then ayan nila buhatag taytayan. Kay kana diya mama nang main gyud nga agianan sa tubig kanang Gabi River diya. So sa di pa kana mo takdo ang coastal road sa Pilipog to Gabi nga coastal road, buhatan lang taytayan nga mo cross. Kay di man na mahimong siraduhan ang Gabi River. So makita niyo daggo na kay nga mga mangrove trees. Actually kini dire may igsoon ang uban na ni mga fish pan or halos tanan dire fish pan gini kaniadto. So I don't know say mahitabuan ni nila labi kaning mga fish pan nga naigo sa construction sa coastal road. So dire mata no mo maning daan kanina padong sa Basak. Doon na pilot sa Andres Pigas mga igsoon. So bali silbi after aning taytayan gaway ni ang daan. So kini nga daan ato nang atuon karon. Kani siya padong nig Tipolo. Gawas niya sa main road sa Tipolo. Alright. Ato-atuon dito. So doon ako'y
kuyog diri sa trabahante sa construction kaning mo'y na-assign aning yawi no, dunay yawi sa gate aron nga makalahos kita sa daan sa Tempolo. Kuha na na boss kanang barangay Babag nila diha no, kanang gawsanan diha sakop din sa barangay Babag. Taga asa ka boss? Taga Dubanog di ka. So mauna diri mga igso no, dunay gate. So di kini ta maigo. Di kini maigo. Siguro to mga gagmay nga motor no, marag maigo ra no. So ilang yabrihan ng gate aron nga makaagita. Kay buot na kung ipakita ninyo may igsoon kung asa gini siya lapos para makita ninyo. Okay boss, thank you kay boss ha. So mo ning highway boss paana? Kana thank you boss. So mo ning gawsanan mga igsoon no. Atong tanawon asan ni Pita. Okay. So padung adto mga igsoon, padung sa Mercados Open. So doon ay Brisa Coves and then kini diri moy La Aldia. Thank you. So laos na dito. Ato na to. Asa ni mo sumpay gyud sa daan La Aldia Buena sa Mactan. Then kini diri mo ni gawas padung sa main road padung Cordoba. Mga igsoon no. Kini diri kana dia padung na nag Cordoba dia. Boss usa kini ka barangay diri boss? Babag no, barangay Babag. So sakop panis barangay Babag diya sunahan anang iabot nimo nang Taytayan sa di pa ka mabutan si Silex Cordoba na kana. So kini pabalik ni padung adto sa Kalawisan. So atong tanawon nga to sa Cordoba na Pita. Boss, we are now about to enter the jurisdiction of the municipality of Cordoba, mga igsoon. Actually di ta madtog si Silex arita sa Pilipog Tugabi. Kaya atong tanawon nga to kung asa gyud musumpay ang basak to Cordoba. Ang basak to Cordoba Coastal Road. So Cordoba na taro. Kani padong si Silex kani padong sa Gabi. Morning Pilipog to Gabi. Tanaw na to ang Coastal Road sa basak. Kung asa na siya mutakdo diri sa Pilipog to Gabi. Ata diri speaker side. Atong tanawon may igsoon. Atong analyson ba? By the way, kanitanan mga igsoon sa ko ang video ha, ako na kaning analysis. Di ko ni official nga gikan sa DPWH or unsa man. But kani ako ara ning analysis. So tuara mga igsoon no. Dito ta kanina. So ingon nila nga muliko pa kuno diri ana. Muliko. And then aya din siya mo sumpay ngadto. Nay Taytayan ngadto. May gamay Taytayan. Kay kini Gabi River man eh. Di man ni mahimong seraduhan. So siguro diyan dapita dunay Taytayan buhatan. Aron nga makasuod gani. Alright, that's it mga igsoon. Salamat sa pagkuyog. Amping kanunay. Hey girl, I saw you sitting wrong
Don't be wasting time. I wanna see your smile.